Magbabalaod sa Turkey na luray human ang Israel iyang gisaway. Sa usa ka dili maayong panghitabo, si Hasan Bitmes, usa ka Turkish opposition legislator, mitaliwan na niyatong Huwebes, human sa pag-antos sa usa ka atake sa kasing-kasing sukad niyatong Martes, pila ka adlaw human iyang gisaway and Israel nga usa ka mamumuno nga nasud og angay silotan sa kahitasan. Ang 53 anyos nga miyembro sa parlamento gikan sa Islamist Saadet Partisi, nailhan sa English nga Felicity Party, namatay sa Ankara City Hospital, kini ang subay sa National Health Minister Fahrettin Koca. Ang panghitabo nagsugod niya tong Martes din si Bitmes, human sa 20 ka minutos nga pagyawyaw sa Turkish Grand National Assembly, natumba sa entablado. Ang mga legislador nga ana sa duol, nagdalagan nga gitabangan si Bitmes, apan giluwatan dayon sa ospital ang maong opisyal nga anaa sa usa ka labing grabe og kritikal nga kahimtang. Sa iyang mainiton nga pagsaysay, si Bitmes mideklarar nga konsabo ang AKP sa Israel, nga matud pa, mamumuno ang Israel, konsabo ang AKP, uban sa usa ka pagpasangil ni Presidente Recep Tayyip Erdogan sa Justice and Development Party. Gipakita sa iyang inandam nga sinulat nga poster paper, si Bitmes mipatapos sa iyang mainiton nga pagsulti pinaagi sa mga hinanay nga istorya ug mideklarar nga, bisan pa og pasayloon kamo sa kasaysayan, dili kamo makalingkawas sa kapungot sa Ginoo. Usa ka formal nga seremonya sa dapit sa parlamento niadtong Huwebes, nga naghandom sa memorya ni Bitmes. Pinaagi sa mga simbolo, usa ka Palestinian flag naglampos sa iyang lungon, naghulma ug natabonlan sa mga kolor sa bandila sa Turkey. Samtang ang nasud nagsubo, nagpahiluna ang Istanbul alang sa katapusang pagpahiluna alang sa paglubong ni Bitmes, usa ka kahigayunan nga puno og kahulugan, nahitabo niadtong Biyernes. Sa pagsubay sa iyang pagpanaw, ang mga mainiton nga mga pulong ni Bitmes gipalanog, og nagbilin og lama sa nagpadayong politikanhong sugilanon sa nasud.